Ako, pilos ako. Sige daw. Pilos ako. Sige, taguya ha. Ina kung okay na ha. Okay na? Mana? Wala pa. Wala pa di ay. Wala pa di ay. Mag-magic ka? Ah, sige, sige, sige. Pakita din. Sige Sige, daw. sa kapilya din. Ah, Okay asa na? daw? Ha? Asa daw? Nada! Ay, wala na. Asa mo si ay? Ay, garo! Wow! Galingan! Asap, asap, asap. Sige daw. Pili daw. Pupunta din. Mana? Wala pa. Asa siya napapanuan na? Ambot. Kalitra pa siya. Magic. Okay na? Tugnaon ako. Asa? Nadere? Asa man? Ay, dara Wow! So silly. Wow! Magic ko happy yung sagyod. Mag-count ko. Ay, pag-count lang 3 be. 1, 2. Piyang sabi yung piyang. 1, 2, 3. Asa man? Asa? Wala sa. Usap. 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 Wala na may.